Sa pulong pala nga bantayan, mutatak na dayon sa unahuna ang beach resort. Ug tuod man sa akong paglibot suroy dinhi, gibisita na ko ang usa sa mga gipasigarbo nilang beach resort. Come and enjoy the rustic atmosphere that gives one a relaxing feeling. Come and visit Maya's Beach Resort. Kinsay magtuo nga kaniadto, puro ra kini nga mga dagkong bato. Apan gidevelop og nahimong ingon ani kanindot ang maong resort. Ano may naka-unique aning Maya's Beach Resort, ma'am? I think the rocks that we developed. Because normally beach resorts is something about beaches. But the beauty of our place is the rocks formation that we developed. Limpyo ug peaceful ang lugar. So kung gusto ka makatagamtam og preskong hangin ug kalma nga lugar, bagay kayo ninyo ang Maya Resort. Sulit usab ang imong pag-star kay gawa sa dagat, aduna usab kini swimming pool. Ma-enjoy gyud ka. Mga suroyan, laing interesting site na usab ang sunod na akong gibisita. Para sa mga mahiligon og mga misitas, sigurado ko nga malingaw ka dinhi sa St. Helena's Botanical Garden. Dugay na ka nag-start, ani? How many years naman? Dugay na almost 12 years. If the visitors is gusto sila ba nga kuan ka na bitang palito nila, maibog sila sa akong mga plants, then I will sell it. Kung gusto mo bisita diri, makakita mo og lain-lain nga klase sa tanom, like cherry, nya nasad tay wild apple, nya kuan pa kanang mga nay gamay nga klase sa birds. Nya makita ninyo diri ostrich, peacock, and so on and so forth. Aside sa mga nindot kayo nga mga tanom dinhi sa St. Helena's Botanical Garden, makalingaw pud tan-awon ang ilang mga wildlife dinhi. Dinhi sa St. Helena's Botanical Garden, daghan tang makita ang klase-klase nga mga langgam. Human dito sa peacock, ostrich na sad. Kung mo bisita biya mong bantayan, ayaw kalimot sa paghapit dinhi sa St. Helena's Botanical Garden. Sa entrance fee nga 20 pesos, lingaw na kayo ka. Humanata sa mga kayupan ug tanaman, lain na pod ang atong bisitahon. Ganahan ba mo makakita og mga antiques? Well, sakto kayo ni ninyo. Mao kini ang Casa de Antiquidades dinhi sa Barangay Tikad. O dinhi sa sulod daghan daw ang antiques. Tara, atong tanawon. Fasad pa lang, kinsa may dili ganahan mo sulod. Kanindot naman gayud sa design sa maong balay. Mura ka gidala sa kaniadtong unang panahon. Old abacus Ito na. na ba sa from my father? Karaan na gid kayo. Unsa pod nga materials mo inyong gigamit pag construct aning house of Sa antiques? old house ni siya. Kani atong floor karon. Floor na ko. Kani is old doors ko na siya. Kani siya sa mga old houses nga kung ano ba demolish. Kani mao na siya old na plancha nga. Plansa sa una, oh. Kani siya. Dire ibutang ang uling. Naon. Init siya. Mao na tong sunod pero bukat kayo. Lahi na sa kuan ni Anto ba. Kani na pinaka-cute, oh. Gamay po na kayo. Antique pud na siya. I don't know, medieval man siya. Wow. Ang palibot pagkanindot gayud. It's a house like no other.
Ubay-ubay na usab ang ako nadiskubrihan sa akong pagsuroy dinhi sa lungsod sa Bantayan. Apan wala pa mangyud ko gikapoy, tungod tingali kay nalingaw gyud ko sa palibot. Naay barangay dinhi sa ilang lungsod din adunay grupo sa mga kababayan-an nga maghimuay og bags. Nakita karon dinhi sa Barangay Silyon o makita ninyo sa akong likod mo ni ang mga kababayan-an nga naghimo dinhi og mga bags, pillows og lampshade nga made of recyclable materials sama ani. Mga plastic nga giprocess na para mahimog ingon ini. Ang amog yung aim ani nga naghimo aning kapundukan una sa tanan kay nakita man gud namo nga among kababayan-an is wala kasagaran sa among kababayan-an wala sila trabaho. So pinaagi ni ani among gihimo karon so makahatag mig alternatibong panginabuhi nila nga isip ilang ikatabang sa ilang mga bana. At the same time nasad mi unity isip mga kababayan-an among gi-recycle namo ang katong mga waste materials nga among gi-recycle yang uban sad sense nga naila namo ang IPI, so nihatag sad sila sa amo o sa ilang mga kuan sad ilang mga basura nila, ilang mga waste product nila. Like for example kanang gihimo nila karon nga mga bags, sa ilahan agikan nga kaning gihimo namo karon sa Tropilo, ilaha sad gihapon na siya. Sa ilahan ng mga diapers nga katong naipak kuan factory defect. So pwede mo makapalit sa ani kanang mga produkto like Tropilo bags sa Beach Placid, kanang buwaran diya sa lokatan ng ticket dapit nya sa SM naapod mi dito pero every first Friday ug Saturday. Kinsay magtuo nga ingon ani kanindot ang ilang mga produkto. Nindot na, affordable pa. Ug aduna Sa sila atong mga pagbalik, caves, ang Syung'on ug ang Chava Cave mo na atong atuon karon. dili lang biya kay white sandy beaches rang ma-enjoy dinhi sa isla sa Bantayan mga suruyan. Tara uban ko ninyo sa next adventure. Nakita karon dinhi sa Barangay Atop-Atop ug aduna sila duha ka caves, ang Syung'on ug ang Chava Cave mo na atong atuon karon. Tara. Grabe, dinhi ko nakakita og daghan gyud kaayong kabyawan o mga bats. Para sa kadtong mga ganahan makasaksi sa mga kabyawan, suwayo unyag bisita ang Syuong Cave. Ug time sa, Syuong ang gitawagan ni nila nga langob, kay gikan kini sa pulo nga suong. Musuong ka para makasulod. Unahan sa Syuong Cave aduna pa gyud laing langob. Atong adton karon, dili gyud halayo ang distansya sa duha ka mga langob. Ug unsay naka-unique niini. Mo ni ang Chava Cave. Unique siya klase pagka-cave kay padulhog ug didto sa pinakaubos adunay limaw nga tagahawak daw. Mauning source of water sa mga katigwangan diri before ay katigwangan nato diri sa Barangay Atop-Atop. Mao jud ni siyang pinakauna nga source of drinking water nila nya. If magkaw sila diri ilang gamiton kanang bamboo pole gani nga medyo laba. Nya ibutang ra nila diri sa abaga. So imagine igpadung nila diri mag-ana sila nya ang padausdos diri nya igakyat pod mas mauna ang bamboo pole mag-ana sila dito. Grabe akong adventure dinhi sa lungsod sa Bantayan. Ug karon, it's time to relax. Dali kay dadon ko kamo sa resort din sigurado ako maka-unwind gyud kamo. Mao kini ang Bantayan Island Nature Park. Ang palibot makapakalma gayud kay daghan kini og mga tanom ug aduna say mga hayop. Ang naka-unique diri kay it's more of nature man god ining sud nimo and then as you can see makita nimo daghan kay itag mga tanom, daghan kay itag varieties sa mga flowers. And as much as possible ang among construction diri accommodations ana gi-blend namo sa nature. Wa namo gi-disturb gyud kayo ang nature. Ginalikayan namo kung unsay dapat likayan. Dire, it's an 8-hectare lot and we have 7 caves. Usa pa, it's quiet. Yes. No, you have peace of mind. Anya, we're trying to build a mini zoo. Oh, dati cottages.
cottages for 2, and we have a family cottage good for 4. Doon na sa tay Barkada Cottage for 6. Kasi daghan pag kay may plans like the children's playground, swimming pool, basketball court, the Muay Thai temple, and a gym. Daghan pag mo. I would like to invite you, visit us here. You will see the difference. And our resort could, offer you something that is different from others. Hayahayang imong pagstay dinhi kay nindot ilang mga rooms, native ug bugnaw pagyud. Naay interesting activity nga ilang gi-offer dinhi. Aduna sila fish pond diin ana ay Dr. Fish. Nindot kay ang feeling kay ma-feel gyud nimo nga gipangkuha gyud gipangtangtang ang imong mga dead skin. Yang timailhan daw ani kuno nga daghan kag dead skin sa tiil kay daghan kayo sila magtapok. So sa inyo nakita karon daghan mo kay na nagpasabot nga daghan kog dead skin. Kani sila klase nga fish kay mo ni gitawag nga Gararufa or Dr. Fish. Aside sa fish spa nga makalingaw, aduna gyud koy laing na diskubihan. Dinhi sa ilang resort adunay langob. Sulod sa mong langob adunay limaw din pwede kang maligo. Dinhi sa Bantayan Island Nature Park and Resort, gawa sa ma-enjoy nimo ang beauty sa taas, aduna pod sila cave dinhi sa ubos nga adunay pool. Nga perfect kayo kaliguan. Unya kung low tide, more or less 6 feet ang gidak-on sa tubig. Pero kung high tide gani, maabot siya 10 feet. Bugnaw kayo ang tubig, kinsa may dili madani. Kung nature lover mo, ang Bantayan Island Nature Park perfect gyud ninyo. Kung experience lang ang hisgutan, dili na ako ma-explain kung unsa kanindot sa adventure nga ako nasinati dinhi sa lungsod sa Bantayan. From historical landmarks, livelihood, o mga maanindot nga talan-awon, Bantayan has it. Sa katong mga nakaanhi na, suruya pagbalik and experience the warmth and hospitality sa mga katawhan dinhi. O sa mga wala pa nakaanhi, Discover Bantayan. Bantayan, Bantayan, Bantayan. Usa ka lugar nga kung ikaw mapadpad dinhi daw di nakaganahan mo biya. Apan daghan pang mga lugar nga atong suruyon. Busa mga suruyan, magpadayon kita sa pagdiskubre o paglibot sa mga lungsod ug syudad dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Ako si Matt, magpahinumdum kaninyo nga atong bantayan ang atong kinaiyahan para kini mapahimuslan sa maabot pang mga henerasyon. Hangtod sa sunod destinasyon, dinhi lang sa Suroy-Suroy.